ka. Ha? Bato? Uyag din pisa, oy. May pawipunit na ko ni. Mingawa, ani, oy. Watay uyab, ani. Hahaha. Naarare ka diri ha. Hala, si Junjun. Haha, karon ka. Ayaw, Jun. Boss iPhone. Ah! Ayaw, Jun. Hala, boss iPhone. Kuray bala ni Operino. Anong ikaw na may saron? Ama si Dunking Check. Nga naman wala si Insik. Padulong naman sa diri, ah. Turao. Si Insik, upasis ako. Boss, ngano wala makahulat ngano nang una-una man ka? Asa ni ka day dugay kay ka naabot, uy. Alangan, nagpa-first charge pa ko. Atay, magpa-full charge. Awas Junjun, no, kusga na kayo. Mao gani no, ako bahala ana niya. Lo, pasyan siguro ko. Magsimilogi, magkuhan ni. Huy! Oh, asa naman ang kalaban? Ngano imo mantugi pasagdan? Sige lang, ibutang naman to ng GPS. Niya, asa man siya karon? Kuray bahala, anak. Katuod na niya akong Pikachu, anak. Isang ni sa likod. Ha? Bato? Isa man ni? Hatag siguro ni kadiliman, pang paswerte. Taguon ako ni. Hahaha. Junjun Montana. Nararay ka, Dre, ha? Lo, sa iPhone. Chick, anong nakabalaw man mo? Ano ako diri? Alangan, butangan makag-GPS ako Pikachu. Atay, ayaw saba. Ay, gani, no? Atay, GPS na yung bato ha? Mao na sakit akong likod. Awa, nakabalo na noon siya. Awa, usa akong manato ni Ron. Atay, Chick. Balik lang ta sa imong kampo. Tara. Awa, saba-saba, magod ka ba? Tara. Taya to, eh. Ikaw manggod, awa. Nya, usa man buhato na to, ani. Ambot, si Mayo, ani. Tuduan na natin ka sa akong mga teknik. Magkungputa. Sure, oy, kapoy dira din na. Pwede ra kayo, ako bahala sa imo ha. Sige na, plasta na. Sunduga akong purma. Buot, mga Idris, sa gawas ta. Oh, sige. Tara. Diha sa Pikachu, kastar sa kantika dati. Sige, Chick. Andam na ko, Chick. Saan man, eh. First na to buhaton. Kanina teknik. Tulog emong kamot. Pagkauman, anak nasad. Pagkauman, sumbag. Patuyok imong kamot. Anay mutil. Tama to. Unya, Chick. Okay na to. Oh, tama to. Practice ito maayo. Basta, mo to imong mobs. Pwede na ako sagulan sa akong power para mas nindot kayo. Saguli sa imo ha, power. Para makusgan pa kag maayo. Oh, sige. Ako ni bahala, Chick. Makita ra lagi ni mo nga nindot na kaya akong moves ron. Oh, ikaw na bahala na. Basin ako. Atay ni Inchi ko. Hubog yapon. Dugaya mo wasanin bataan niyo, eh. Karon ka, Junjun Montana, kay gitudloan akong Inchik og mga moves niya. Impat ka kuwaron.